binangga! Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Okay mga bata, mga kasama niya kinasumpay sa kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Wonder Bye-Bye, makahupay! May gabi, Silya. Silso, ikaw ni? Tay pa satay-satay sa kanong nagtap-tap makasimong nawong. Ha? Alsahon ko siya. Ug sakay sa sakiran. Hoy! Asa ni mo na si Silya? Ang ako galak! Ang tigong, nagkakita na ko. Wa siya makailan ako. Pabiyan ako. Bugat sa diring kagining Silya. Ang ako galak. Ginaatong tao nga. Nagtap-tap. Unsaon man niya ang ako anak. Di na saan ko magkagukod niya. Agay. Hinay naman kong mudagan. Tabang mo! Tabang mga silingan! Ang akong anak gidagit og taong nagtap-tap. Huwag man siguro nakalungog na ako. Ay, Ginoo ko. Ginoo! Unsao man ako karon. Nakasunod ako sa panamay ni Madam Magda. Magbantay lagi ko. Kinahanglang sundon ako ang gitudlo sa kong una-una. Kinahanglang may maluwas di kong buhi. Kaysa ako nakita, may mga patay ibabaw sa dakong lamesa. Dito napita. Apa ko pa'y pinagpapalagay ko? Di ka lang siya pagbukad. O nilupad sa iya. Murag na ipasabot ang akong pay-pay. Sundon ko lang siya. Pagmata! Madam, ikaw. Oh, ako! Ikaw ang nagsugo ni Silso nga iya kong dagiton? Oh, ako gihapon. Nganong inyo kong gigapos din sa bangko. Buhi ko. Madam, Oh, Celso. Ana-ana sa sawg ang bag nga may sud nga kwartang 2 million pesos. Dad-aka na. Og palayo na dinhi. Og kuy daw, ha? oo, madam. Why masayod bisan unsa o kinsa sa nahitabo? Kay kun duna, og mapulilyaso ko, ikaw, maapil kag kapriso. Dili may tabo nga may sultihan ko. Sa'yo mong gisugo ka na ko. Og salamat din daghang kwarta, madam. Silso, mituman ka sab sa gisugo ni Madam? Tungod kay nagkinahanglan kog dakong kantidad sa salapi, Silya. Og kung makapahuway na kog trabaho ni madam, magkahatag kog kaharuhay nga magpuyo sa kong pamilya og pangitaon ko nga akong anak. Kaako sa kano, nga tungod sa kwarta, mosugot kang patyon ko dining mangtas nga babaye! Kesay magtas? Ikaw! Oo. Ha? O siya balay na kinaya ni mo, ha? Gipadagit man ko ni mo? Kay mo kompatyon, di ba? Minangtas na nga kinaya! Sinalbahis mo na! Mamatay ka gyud Silya. Alay. Tungod kay wa mo maluwas ang akong bana sa kamatayon. Gitiwasan mo hinoon kini. Madam, in taon, madam, dili in taon ko maliniwas. Ang ako nga, nakatabang ko sa kahimtang sa masakiton o niya kay di naman jud madalag tambal ang imo bana. Kuhaono naman siyas Ginoo sa kahitasan. Why Ginoo? Nakadungog ka?
dili ko mutuo anang inyong Ginoo. Ginoo ko ay taon, pagkadako di mo sala, madam. Sigurado dyan na maimpyerno gi ka na ng kalakiha ka. Tabayo na ninyo, madam. Maigsit ako. Ikaw na mahibaw ni Celia. Trayador! Trayador! Trayador ka, Celso! Trayador! Human ko tabagi ang imo asawang mga anak. Sa gisulti nila nga, sa gibati nila nga sakit-sakit. Ngunili ang imong ibaos na ako. Trayador! Trayador! Bisag mo singgit ka pa din isod sa akong bay. Way makatabang nimo. Kay kita na lang duha. Ug, nakakita ka ba nini? Kutsilyo. Ug kahit. Oh, hait kay ni Kutsilyo. Tabas-tabasun una nako ang panig nimo. Upirahan ti ka. Una ti ka po sila. Ginoo ko, luwas sa taon ko, di kanining demonyeta. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Nakadungog ka. Puslan man nga patay ng akong bana. Patyo na lang sa tika. Isali ko sa Ginoo nga ako kinabuhi, madam. Wala ko mahadlok ka imo kong patyon. Uy, pastilan. Nakalimot na ikog uli ining madam. Nadaman akong iyang gipagamit ka na akong pusil. Mao kini gipagamit ka ganihan niya. Dali mo bang gawas mo? Ibalik ko na niya. Kasi ka sa... Yun na pa. Gawas mo. Si Gila. Ayaw Ang mo kasi... anak-anak ni Celia. Ni Adenis na kong bahay. Nagkasud. O kinsa man duha ka batanon nga iyang kauman. Gila! Gila! Oh, Noy Celso, ikaw? Oh, ano nagkasud ka sa bahay ni madam? Og, diin ka nagagi. Kuan, diya sa paril, Noy. Nikakat ko pinaagi sa hagdan nga kahoy nga akong gida. Kinsa man ang imong mga kauban. Noy Celso, wadi ka mahibaw sa binuhatan ni Madam. Ha? Grabe ka dautan ang imong amo. O kinahanglang sikupon sa mga pulis tungod sa iyang pagkakriminal. Unsay? Kung wa ka masayod, dali Noy, kuyugan ta ka. Aron makakita ka gyud sa binuhatan sa imong amo nga mao si Madam Magda. Dali. Ah. Ana-ana sa tubangan ang namatay kong bana. Og buhian ko ang gihigot kong pisi sa imong mga kamot. Pero ang imong lawas, magpabiling gigaid. Unsa kay nasulod sa una-una ni papayhan ng demonyeta. La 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 la. Tarong pa ka na siya huna-huna. Ay, tarong pa ka na siya huna-huna. Kibuhian na nako ang gapos sa imong duha ka kamot. Og may akong gusto nga tambalan mo ang akong bana. Ako nga usa ka doktor, dili makaayon niya. Pero basin ka mo mga doktor-doktor, mga mananambal, makaayon niya. Og ikaw, gamita ang gahom sa paypay, Silya. Hala, oy, madam. Patay na laging taon ng bana ni mo in town. Oy, Ginoo ko.
Dawatan na lang itaw ng kamatuora. Dili ko makadawat! Kasi sa iyang mga mata. Mahal ko kayo si Fernan. O dili ko makadawat ya. Mamatay siya. Nga mawa siya na ko sa hingpit. Busa buhi siya. Buhi si Fernan! Uy, Diyos ko, Lord. Help me, God. Kung siya na may klasiha sa utok, kining babayahan na naa siya. Doktor nga sa sobrahan sa kabright. Madam! Buhi alagi siya! Buhi si Fernan. Gamita ang imong paypay silya. Madam, dili taon ko ginoo, madam, oy nga makabuhig patay. Ordinaryo ra in taon ko nga tawo, oy. Ordinaryo na. Alay! Kikalit-alimog sama lang akong nawong. Tanawa no Celso ang palibot. O kung sa imong makita. Ginoo ko. Kabaho din eh. May mga patayng tao. Ug nabuslot ang ilang tiyan. Ingon man ang ilang dughan. Wa na sila kasing-kasing eh. Mga internal organ nila nawa. Ug mo na negosyo sa imong amo. Ug naluwas ko ang duha ka mga buhi panoy. Kili! Okay? Kili, tinuod kining akong nakita. Kili! Kili! At ang inyo ugma mga bata, mga samahan katapos sumpay sa atong asoy nga Wonder Paypay makaupay. Sinitanan salit ka na to sa RMN Drama. Ang bata